Gihan niyo ang tanan sa pagpaglingkod. Once again, may buntag sa tanan. Isa na lang kakandila nga itong pagkadagkutan og hapit na gayon ang gitawag na ito nga Pasko. Dili pa Pasko, pero hapit na. Every 50 years, ang mga katawan sa Israel, gisugo sila. They were commanded nga mag-celebrar sila sa gitawag na ito nga a year of Jubilee. Pag hudyaka kana nga panahon. Pag hudyaka kay dili gusto sa Ginoo nga ang iyang katawhan malimtan ang mga panalangin and favor nga iyang gipakita sa mga katawhan sa mga Israelitas sa mga katuigan. The same with us. Angay unta nato hibawan nga dili nato malimtan ang mga panalangin sa Ginoo and favor nga gipakita kanato sa mga katuigan. Si Isaiah, propeta Isaiah, prophesied sa gitawag nato sa tuig sa Jubilee that God magpadala ang Ginoo sa iyang anointed one para ang mga tao makabalik katong mga tao nga na-exile nga mga Israelitas. Makita nato na sa Isaiah 61. Para mabalik ang mga Israelita. Who is the anointed one? Kinsa man gitawag nato ang anointed one? The anointed one magdala og maayo nga balita. The same as the word of the gospel. Kung makabati ta og maayong balita, it will bring healing. Makadala og kaayuhan sa atong tagsatag sa kinabuhi. Amin ba ta ana? Good news. It will bring healing. Freedom, kagawasan from those nga gitawag nila nga na-oppress or depress. Kining oppress o depress, usayo akong kasabot, ani, unsa ni? Kay, angay mo unta panahon na karon nga ako og si Padre mga depress. Pero lain tao mayuno nga depress, kung na unsa na ni. Agod, di ko kasabot unsa nang depress. Siya nga wa ka ma-depress bisap, aga ko ka depress nga alas 7, tulog naman ko, gusto ko matulog. Na magaling problema, kita lang ta ugma. Kinahanglan nga naay good news ganihang buntag. Nga nahitabo. Maayo nga balita, dili. Balita nga dili maayo. Then we have been struggling, no? Ang church pag-assume ginako sa Visayas o kini na ako idaghan ginahimo nga mga changes, especially following the canon, ang balaod sa simbahan o ang scripture. And even priests can hardly follow. Bisi mga pare ani di makasunod nga naamon tay balaod nga atong sundon. Pareha gapon sa Pilipinas natay constitution by laws mo sundon. Pero kung dili galing natin sundon, magkaguliyang kita. So mo ni nabo to follow these things. No galisod sila. Pero kinahanglan nga ato ginang tumanon. We have to follow what the canon of the church and the scriptures. Kaya dili man na magbuwag ang canon, ang balaod sa simbahan o ang scripture. Like for example, ang scripture, obey to those who are in authority. Sa canon, maugyapon ang giswat dito sa canon. So magkaguliyang yun ang simbahan. But I thank and praise God, no? Nga karong kabuntago na agoy pare nga nakasabot ani.
Nakasabot ra gid sa kadugayan. Og nagpasalamat pug ko. Ikaw pasayloa lang sad ko kung naharta ka. Pero wala ko'y gihimo nga gawa sa balaod sa simbahan o ang scriptures nga akong na-violate. Agod, wala ko anxiety, dili ko depressed nga tao, ano mga mangita ko ang depression, gadi mo na maayo. No? Mangita lang tag sakit sa atong lawas. So, if we hear the good news, it will bring healing, freedom from those who are oppressed by, unsa man, na-oppressed o na-depressed by what? Sin, darkness, despair, and brokenness. Sin, sala. Kisay wa sala dire, pataas kamot. Kaya kung wa mo sala, wala mo dire, girapture na mo. Naatatanan anak. Sa diyan nag-announce si John the Baptist, nga moabot ang gitawag na to, God's anointed one, mao ang gitawag na tong Messiah nga mao si Jesus. Ang mga religious leaders question his authority. Giingnan siya nga, kinsa man ka? Who are you? Mura gyapon na karong panahon, daghang kay mo question sa imong authority. Bisang galing ang obispo i-question. Napay di ko usahay nga pangutanon. Nganong ingani man? Imong siya nga pangutan alang among pare. Kaya siya rin madubag. Ang usa ka dikon dili na under sa pare, under na sa obispo. Amin bata na, nana sa kanon. Unya ato i-violate, yung maingon ka sa ako nga si kuan la istorya, among pare. Walay labot imong pare sa imo dikon ka. Ako ang nag-appoint nimo nga diha ka nga simbahan. Period. Kung imo na i-violate, wala masamok ta. Kay dito magagdot-dot, di man na maugiingon sa Bible, di man na maugiingon sa kanon. Maugihapon ang pare. Dili na imo simbahan, gidiligahan lang ka diha sa obispo nga dalaan ng simbahan. It is not your church. It is God's church and the bishop has the power to delegate nga mahimo kang pare diha nga lugar. Usahay kay mo supak pa kay mga bright lagi. Mas bright mo, mas bright ko ninyo. Kaysa nagwali ko sa Manila, wali ko dito. Vocation. Ikaw nga kana ako mga pare, mga bright na. May silang utok, may magiwa, may mupdagan. Pero pasensya lang mo, ako may inyong obispo. Wa mo mahimo, mo sunod mo na ako. Dili ko diktador nga tao, but what the sa ato, kinahanglan atong sundon kay wala tay gubot. Mao gihapon ning kamanahon nato karon pag dili sundon, magubot gihapon ta. Pag ingon distancing, pag communion distancing, murag mga suso. Paglikod sa dikit. Nga kana man tang isa ka piyo o isa ka duha mo nang atong distance unta. Sudlan tas pulis dito, tikitan sa tanan. Pero pag tikit, inom sa tanan, Diyos ay bahala. Diyos ay magbayad. Law abiding man ta, kinahanglan at i-obey na nga word no, sa ato. Nga kinahanglan na ata sa pagsunod na. Once we realize ang atong pagsunod, gaan kayo ang atong ginhawa, kung naatay kapungot sa atong isig katao, kung gusto ni mo cancer, sige, ayaw pagpasaylo. Ayaw siya pasaylo, yan, baka na, pero chismis na permi. Kaya in short time, ang sakit yun, maabot yun na sa imo, whether you like it or not. Why? Kung unsa ang imong itanom, maugod imong anihon. Mao na ang atong prinsipyo. Prinsipyo na, gagihatag sa Ginoo, dili lang sa Kristohanon, kundi sa tanan katawhan, amin bata na. Gihatagan sa Ginoo ang mga makasasala og ulan, labaw na ang iyang mga katawhan. Tanan naa.
Sowing and reaping. So ato nang timanan kung unsa ang atong itanom, mo'y atong nihon. Gusto makahan atong panalangin. Then we have to obey. Ana ra gyud ang prinsipyo sa Ginoo na sukad-sukad nga giingon nato nga mabali. Christ is the same yesterday, today, and forever. The religious leaders question his authority. O, gipangutanan nila si Juan, kinsa man ka? Kung ikaw tinuoray ba nga gipadala sa Ginoo? Si John nagpaubos, recognize that his calling came from God. Amin matana. Ang tawag ni Juan gikan sa Ginoo. Karong panahon na akong giingnan ng usa ka pare. You are called by God. Gitawag ka sa Ginoo. Gitawag ka ana dihang dapita. Wala ka tangtanga. Naa ka diha gitawag ka sa Ginoo. Usa yung pagsabot nila basta disiplinahon ka gitangtang tawa ka tangtanga. Pa magugtangtang nimo gitawag mo ka sa Ginoo. So he repented, he cried. Grabe ang hilak gani tawag mi telepono. Tara. Ay kataranta ana, wa ko masuko nimo. Sa gamay. Bisag kung lain tao, grabe to imong ipanulti nako. Di gyud na ang imong pasaylo. Sa nagay ingnan ka bishop you're a devil. Sakto sa kay si Jesus gitawag mo og Beelzebub. Yawa. So ako ngalan karon di na Raymundo, Jesus na. Suko ba ko? Ako mo suko. Di man tinuod. Bisan pag tinuod, ingana nga tong pananaw no usahay sa atong tagsatag sa kinabuhi labi na ubat umaabot nga Pasko. Na diha ang paglaom kandila sa paglaom kandila sa kandila sa kalipay, kandila sa gugma, butangan pa kayo nag-isa, kandila sa kwarta. Awa, dede. Sa kabuntag, nagwali man na, tanaw di ako, kandila sa kwarta. Wag yan ito. Makahatag na to og paglaom sa atong tagsatag sa kinabuhi. Amin ba ta, anak? Paglaom, kalipay, kalinaw, og labaw sa tanan, gugma. Tako kayo og power ang gitawag nato nga gugma. One time ni usa ka membro dere. Storya mi. Siya nga bisap ako silang giingnan, kusog kay mumuwali og gugma. Maay ka inyong binalihan. Pero kami may nanubo sa inyong pagtudlo, kamo wa hinuon. Basta kawawa na. Ingno nga nanubo mi, nagmature mi sa imong gitudlo, and yet kami o kamo wala mo manubo. Wa man diha ang gugma gilabay mas bintana. Panahon sa Pasko, love is the most important thing sa atong tagsatag sa kinabuhi. We have to love what we call unlovable person. Maghigugmaay gyud tabi sa giunsa ka, higugmaala na sila. Kay walay mawala nato. Makatulog ta og sayo, makakaon ta og maayo tungod sa mga butang nga gihatag sa Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi. John humbly recognized that his calling came from God, dili sa tao. Walay pagduha-duha si Juan. Wala masayop ang tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. He was given the task to announce the coming of the Son of God.
Si Juan Bautista mao ang pinakakatapusan nga propeta sa Old Testament. Nakita nato ni sa John chapter 1 verse 29. Nga iyang gi-announce that the Messiah moabot ang Mesiyas para humanon ang redemption sa gitawag nato nga slavery. Each one of us, kada usa nato naggapos ta sa atong tagsa-tagsa ka mga weaknesses sa atong una-una sa atong kinabuhi. Panahon sa Pasko, weakness nato nga kusog kay mo kaon kay Pasko. Di kay pang high blood lagi noon. The Messiah would come to accomplish our redemption from the slavery of sin. Nagapos ta sa sala. Sa atong mga kahuyangon. But in spite of that, our adoption, gi-adapta isip mga anak nga babae o lalaki right now. Ato bang na-recognize that we are in Christ? Amen ba mo, anak? Na-recognize ba ninyo nga naatadiha kan Kristo? Ma-point ba nato ang uban to Jesus? Nga usa siya katinuray nga manluluwas sa kalibutan. Usa yung simbahan magubot tungod sa mga istorya nga di mao. Gali mag-istorya sa inyo nga di mao, bahin na ning simbahan. Unsa may atong buhaton? Point that man to Jesus. Amen ba ta, anak? Na ato lang dito ng Jesus. Jesus inyong silingan dili. Di na makawala og sala. Point that man to Jesus. Mura na makabadlong nato. Pasalamatan ini nga panahon. Nga Pasko na. Ubabot ang Pasko, isa na lang ginakakandila. Agon makakanta tag joy to the world. The Lord has come. Niabot na o mauna ang gitawag nato nga we have to celebrate what we call Christmas. Though we point others to Jesus by the example and witness in our lives. Ato bang gitudlo sa uban nga naa sa mga problema, naa sa mga sala, dito kang Hesus, by example and witnesses in our lives. Ang atong gihimo karon, makambahimot ba sa atong Ginoo, sa atong pagsulti, sa atong mga aksyon, sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mahimaya ba ang Ginoo kung manlibak ta? Mahimaya ba ang Ginoo kung mag-gossip ta? Gossip means it is not true. Kung gossip na, meaning dili na tinuod. Salamat kaayo sa mga tao. Nga niya dire nga nagpabilin pagsuporta ni ining kasimbahan. Amin ba ta, anak? Miski waros-waros. They are respected. Respect sila ang tanan mo ato dito sa ilang katunga. Wa man ko maguri, anak. Ngano man, di man ako simbahan sa Ginoo man eh. Amin ba ta, anak? Iya man is Ginoo, di man ako. Kung ugma mo yung Ginoo nga bisap, hawa na ka, goodbye na natatanan. Dili man permanente nga plastar. Mo yung kagkwarta, wa man kwarta. Usay, pangitaan ka pagkwarta. Kamu may gaihap sa kwarta. Daghang kay mga question. Wa ba mo kahibaw? Sila mismo nakahibaw, nakabaligya may yuta. It's worth millions. Nang kapalit ba ako sa kinan? Amang ko mangawat, anak. Kung may kabaligya yuta. Nakapakural ko dito sa anakan. Mingon sila nga, mahulog na ba ng kwarta di ay diha? Pila ka man ng kural. A lot of complaint. Dili unta ta maging anak.
Kaya mga Kristohanon, makataamin ba ta, ana? Don't believe in gossip, moro ng ako. Don't retaliate, ayaw mo balos. Sa pagsarado na ako last time sa sound system, mutana pagod sila sound system. Ako na isulti sa inyo, para mahibaw mo. Nagasulti ko ko nga irukon sila. Nagsulti ko ana nga irukon. Nako gisulti ana. Kaya na ako no sila spy. Kung sa mana, spy unit, sa mana, mura tag sini. Nga nang spy ta dito glain. Kana nga mga istorya, mga binata, dili nagitag tumpang ana. Amin ba ta ana? Point always man to Jesus. Pag-point mo. Ay, mag-point ako. Ito, Bishop, ayaw, simplang ginutanan. Dito ta sa Ginoo. Because God is a perfect example sa atong kinabuhi. Sa ako nagingon, sa katapusan, ang atong gihimo karon makapahimuot ba sa atong Ginoo the way we speak and the way we act. So man ang kinahanglan nato nga mahimuot ang Ginoo, nga mo pointa like John the Baptist pointing to Jesus nga siya ang tinuuray nga dalan og kamatuoran. Amin batana. Mao kay ebanghelyo ug gihangyo tanan sa pagpanindog sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.